RMN Drama presents Kuin Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana nga matod pagihapon ni Ate Press. Walay kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Hello, kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyong alagad si kanina Trifon Morales. And then, may partner sa mga kondari silang dito yan. Kumusta ka mo naman? Asap kita always sa i-prayer mga kaigsunan. Okay, mga importante kita pagpanangin sa itong nabang magagawang. Kini-dwelled, manghihatag ka ng grasya. Matagad lang. Okay? I-shout out ako sa mga kadiyot na indipita si Rocky Pugoy, no? Ang bodyguard ni Kunsihay Bunto Totoy. Okay? Dito na nag-commit up na indipita sa Isla Paganan during the show na mo ni Gulyat ni Ate Pres o sa pagkaubanan sa Kuan, putukan ako na. Okay, salamat kayo. Nice meeting you, Rocky Pugoy. Okay, bodyguard ni Kunsihay Bunto Totoy sa Lapu-Lapu City. O sa mga Totoy's family din kita sa Isla Paganan. Kumusta ka mo? May papaminaw kanina. Okay. Well, ang mahigara, ang atong suwat ang pukurang kumatakan ng pagtaga, no? Inidaki ni susara lalaki nga napatago ng sanga nga duming. Kini ba tanong dua sa radyo ni Arellano. Pagsunan ang atong sender, si Duming. Pwede nga po nga asawa, lupig pa investigadora niya. Tanan na kumalihok, magduda siya. Mudayo ko investigar. Uyaw dili ba ko makahatag ng prueba? Iya kong karatihon. Nagsalib mo niya sa black bolter na siya. Pero alam ko din niya masara na akong sumilano, no? Ingon ko rin pagsugod. I'll be loving you eternally. With all that's true eternally. From the start within my heart a change I've always known. The sun would shine when you are mine and mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. Through the skies that fall, remember I should always be forever true and loving you eternally. Yan, naman ako as master of karate. Itawag na po ko ng Cindy Road. Muna siya sa Cindy Road truck. May di ka magtubag, Meg! Ikaw nasa kuspahin kay ka na. Meg! Nay! Ako sa kangarion siya na kami. Muna ba turo ko masuko? May magtubag ka, pakulata ka na! Nay! Yan o, Day. Kung dili man dayo ka magtubag-tawgon ka, ha? Sakit na lang yun. Pitik pa na, Ming. Di pa na job. Iko ka sa kong job na. Tuhog ka, Ming. Maitang mo eh. Imo mo tani mong pansil bagali. Mana tawag ko day. Ayaw ko na ani. Kung di ka pahanggaw, di ka makatilaw sa kong kumo. Ano lagi yung lamay sa ako. Pangutan na ka kung sa imong sabi. Lamay sa Anong ako. tawgon gani ka, mutubag ka dayon. Dili kinahanglan mabaw kog saok nimo. Nagunsa man kang dugay ka mo kay nakatubag, dili tawag ta ka. Nakatukan taro ko nito. Biso na ka dungog ka sa kong tingog ka nagtawag nimo. Maradyo ka gwa. Nag-cellphone ka no? Kasi mo ka chat. Uy, chat mo daon. O niya, lagi nga nun, dugay mo ka nakatubag. Nagunsa ka. Ang amang ko'y self. Soryahe.
Ikaw ha? Sakpan na rin takangan. Doon na kay lagi ka chat ya? Tiban ilang. Di lang kayang imurang naong ang mabali. Oh, Kung dili hasta ng itlog mo, ibalhin ko kasi mo agtang. Ay, bumot sa ito. Kakilot ko. Ingon ang ni grabe ako. Asawa ko mo ang nasap ko. Kamay pitik pero flirting sa kita. Pero pisan pang mga nga ako asawa. Baka din ako. Kay, may muabag mo ni saga ako mga gibaton. Makikamatay sa kuhaan kung doon naman binuang ko. Unya ko. Kasi may nagsira niya akong kwarto eh. Inahak yan eh. Anong lock dito solo eh. Oy, Dumeng! Tay! Malika, Dumeng! Saan mo niya? Lock ba ni? What's the matter, tayo? What's the matter? Kinsa may nag-lock niya akong kwarto ha? Ang di naman ni mabli. Na, pwede ko'y kalibutan na tay. Ikaw naman di magkatubagan. Nakiimo mo ng kwarto. Di mo na ako. Oh, nakin mo ako lagi. Ya, ako sa diya mo sila ini. Di ko kasod. Kanggang ko na ako. Unsa, istorya na. Unsa. Unya kami rin, sangin lang na tay. Huwag mo ganun may makasunan ng kwarto. Ikaw ang mong sudsud, di ba? Iskot yan niyo eh. Saan niyo ako pagsod ni ron? Nasirado naman eh. Pida nalak ba niya ito sa sud? Ay, bibi, ato nang ambihan, bibi. Sibog yan, bibi. Sibog, tayo. Kisa mo naglak lagi ano eh. Usap sira mo eh. Gahi, nasira mo yung mayo tayo, eh. Iahak na na. Tuwa ba doon ako tambal na ba? Magigil maabli tayo, eh. Tambal sa unsa tayo. Tambal sa kuhubak. Oh, palit lang ang lain tayo. Asam ko ni mo. Asam ko ni mo pagkatugon ha? Nga, di naman yung mablihan. Saan Ano niya eh? mo, nasabakan mo din eh. Ano problema? Ay, ano man tay? Ambot na yung lumi nga ay. Sa ako mo yung sangin lang tayo. Ikaw naman sira ng kwarto. Ako mo, samok. Ikaw may masangin mo kami. Ablihi lagi na. Unsa ba pala pagkasuot ko? Kaya ako tambal. Kung saan mo lang pag-abli, ana. Ha? Nga naaman ni mo ang yawi. Saan mo lang ako pag-abli. Ambot. Unsa. Ambot. Asal to akong yawi oy. Saan ko na diya. Ya. Ako yung mabasangin lang. Bebe, sabaan ninyo eh. Gamaya ganyan ang problema ha. Dakon gid ninyo. Sibog mo dabi. Mag-usap ka na eh. Ano pang utana? Sabi mo tabi lagi mo diha. Saan lang kabo na yung kupon kwarto na eh. Saan mo yung pag-abli. Oh. Ano man mo, sigam lang mata ninyo. Naaabli na. Asa pa may problema, anak? Gamay niyo problema inyong dakon. Sa taon. Patay. Dumi ngayuhan yung puntahan ha. Ako na saan. Kakilot niya ani, oy. Recorded by X Thunder Gaming. Pwerte sigara sa mga mata ni Tatay Panyo nga. Kausara ka sigara sa kong asawa putahan. Laksi ko putahan. Pwerte nga baas putahan, oy. Unya to. Duming! Nainukto ko, talawag ko kinsa na. Ikaw lang abli tayo, gusto maningil na. Ano tuhan na eh? Ano mahadlog ka na yung maningil? Nausap na doon ka. Uy, nausap mo ka. Unsa ka? Ang maningil ba yung nahadlog sa nangutang? O mo kaya na mulihay o kasugat? Unsa mo ka, oy? Ikaw lang abli, di ka tayo, kinuna ko yung ibuhat nila eh. Bultuhan na, oy. Niyawas na, murag suko na eh. Ay, sa ka dito, oy. Unsa? Ipakulata, tulog ka sa kuanak. Tawar. Unsa ito? Nasindi? Oh, ano nagita magkasukuan ka? Pakulata ka sa kuanak? Nasisindi, no? Kaya nga no, lagi, pakulata ba ka sa kuanak? Kartis tayo na kuanak ha? Black militer na. Iya Unsa may ito yun mo? Iya akong instructor sa karate. Huwag ka magsulti, mamoy. Ala si Awa, hindi mo. Kanip lang kaya ako tawgon. Kasi nangita tayo. Nangita mo na si mong asawa dumi. Maningit yan na. Kagahig uway. Ikaw ito bakad to. Yung atis, magsug-isog siya. Kulutaw ko na sa pinawa. Ngawa, nilugwa nito, muli ya. Nakakulata kay isog kayo ka. Karoon ka. Bantay din mo kulata ko na. Tanawa lang tayo. What's unlearn? What's a kibaw nga tinuduan ni Cindy Rotok? Asawa ko, Cindy. Ako man sa Cindy Rotok ni ato. Ni mo eh. Sige lang ka na. Ato lang ito. Gamasaki. Suko na rin ba ito? No words na noon. Pagkito na ka tayo kung sawa na ko na niya pagkulating.
Karon ka. Oh, ikay na ito sa asawa na ko. Mahal pinangga na ko asawa. Ha? O sa ka-black belter. So ito yun mo. Pakulata ka to? Ha? Mag-agdi ka na ako. Nara ko tuyo ni Sandy, sir. Ay kung sir na. Hindi ko ilisir. Ang labaw ng dili ko si Seryo. Boss. Say buslot. Buslot ka. Ha? Buslot ha? Say buslot. Sa problema ni mo, sir. Ikaw doon na problema. Maningil ka na. Wap pa mo may sweldo ron. Ha? Ibaw ko. Kontra ba na ng maningil nga. Wap pa ko kwarta ha? May nang sayod ka. At kining boss. Kung alam na ining kamot di sa kung abagabi. Ay pagbot. Kaya di sa amo. Palihog lang, boss, ha. Kung anang imong kamot, basig malimot ko na. Yawa sa. Ngita ka kalambuyog taga. Unsa ba? Ay, karay ko. Ako mo doon. Nababala niya. Nantikan ko ang imong kamot sa mga bagay. Di ka gusto, ha? Di ka patuo. Ay, gusto kong daliun ko ni, ha? Ayaw, master! Ako na ba na, master? Stuming na! Cindy? Mau ba? Pasensya na, sir, ha? Pasensya na. Nabali na yung bukto na ko. Bibi, ay lihok, bi. Salamat. Nabalik na. Sabi akong nabali na yung bukto. Nabali na ni. Gusto mo kadumi, wala kailangan ni? Ako ni instructor sa judo, si Master Tiger, Yatakira. Hapon din siya. Oo, pero dugay siya dito sa Pilipinas, mo nang may natin mo Bisaya. Ito eh. May lang gani kay. Meron lang arang. Pasensya na ka kam. Master, pasensya na ka sa kumbana, Master, ha? Pasalamat siya nga. Wala ko siya gibunal. Kaya binugnot pa siya sa kung pagjudo niya, gibunal ko na unta siya. Pasensya na gid kaayo, Master. Sorry gid kaayo. Duming, lakaw na. Biya isa mi. Ay, naistoryahan lang mi sa akong instructor. Sige na, lakaw na. Ay, sakit to. Tay Panyong? Tay? Sana. Lugawa mo tayo. Ay, huwag mo ka magsulting ang instructor dito Cindy. Nagani kayo guro ko niyang judo. Pero, sakit to. Hapit mabali akong bukton. Hapit sa mabali. Iguro na lisa na nanay. Umilog na paglagi ko. Wala na. Gibunal ako niya to. Ingo ka maningil to. Lugaw mo ni mo. Mau na diha. Paingon-ingon pa ka nga. Watch and learn. Kusot mo tayo. Huwag ka magsulti ako. Watch and learn, ha? Dagdagan ka naman. Okay na ng bukto ni mo? Muday, so digyo kayo daya. Saan nga pataka man lang sa misultis Tatay Panyong. Ingon siya, maniningil kung itong nangita ni mo. Ya, suko na kayo. Mau itong giulan ako sa usuko para mahadlo pa. Akong gigunitan sa kung ayang baga akong gigunitan. Ay naunsa ba ngayon bilambuyog ba ako? May gani kayo mabali akong bukton. Aksyon na magkabali na. Bali na tayo kuman. Sunod gani, tarong mo ni mong tratan ang tao. Labi nagawa ni mo mailhi. Hanggaw sa kikasanan, eh. Ay, si tatay mong good. Ako pa ipasagin Kung lang. ikaw man bitaw. Ang misulti pa ka lang kung ginsa to siya, ha? Ako to tarong entertain. Pagkanon, paisnagkon, may binangkal, ha? Mao na nga sa sunod ga, naagay mangita gani nako, tarungan ninyo, anyo binastusi. Kaya na, mapiti gidayon mo. Swerte lang sa gikadumduming. Kaya wa ka gibunal ato. Ha, gahapon dako pa nimo, gibunal ya saog. Karon aw, wa na. Amis siya na, wa na kaila niya. Mao ba? Sunod gani magbatong kag respeto. Makaila nimo o dili, tarungon nimo approach. Ay, nadalagi ko anong kabuang ito at Panyong, day. Sunod kung babalik to. Sorry kayo. Kung babalik to siya, tarungan ninyo ha. Kaya tingalik, ibunal na gid ka duming. Kung nahitabo pag gibunal ka, swerte na lang kay mabuhi pa ka. Day! Recorded by X Thunder Gaming. Kaning, day, nasaan dito itong imong instructor din, day? Kuan, may umaabot na tournament. Papilon ko. Ako'y mo represent sa mo ang grupo. Busa, need yun nga mag-practice kung maayo. Amo ba? Dili na delikado, day. Ha? Ang delikado man. Pero karate ko na. Di ko na basta-basta yung kontra. Mga black filter ko na. Mao gani mag-practice ako kung maayo. Ugma, bato ko sa mga gym. Magsugod na akong training og mga atlawa. Nya. Sa to? Joji. Hey, kumusta?
Ay, okay ra. Okay ra, Sensi. Good. May nakuha na tayong sponsor sa atong mga player. Usa na ka na, ha? Mao pa, Sensi? Kinahanglan practice ka sakto, ha? Eksaktong oras o eksaktong panahon. Dili kay practice lang. Kinahanglan nga imong una nga practice yung tinuod. Sakto ka sa pahuway, sakto ka sa lawas, sakto ka sa pagpahuway ba? Dili palabig. Para ini kabos panahon nga isang ka na ka, sakto sa abilidad, di ba? Oo, Sensi. Bisan sa inyo, pwede ka mag-practice o nibawa na kasangay mong buhat pag kinsay mong practice, ha? Iya, Sensi. Ako na'y bahala. Day, kumusta mga day? Practice ko, Dungduming. Unya. Labuti ko nimo. Kinahanglan kong sparring partner. Busa ikaw mo akong himong sparring partner. Ako gyud. Kinahanglan makalahutay kag back around, ha? Ready na ka? Ready na? Sagang kutob sa mahimo. Sukmag kutob sa mahimo. Ay pagtihik-tihik, nakasabot ka, ha? Okay, ready? Ready? Pa! Break. Di mo break sa. Mamahuman ko sa tanaw. Padayon. Bida. Sa katri pa ni day. Bisag lima pa kaon. Di do ka atrasan pero kani. Sura ni oy. Kapoy na kayo. Wa pa mo mana ni day. Human oy. Wa pa ko manginit. Wa pa ko paninta Duming. Wa pa pagsugod dato. Ready? Fight. Muna ka problema kay gihimo mo nung pansigbal sa kasawa. Sa may kumbato na di. Di ko kabalibad kay kulatahon niya ko. Ano yung tabangit ang kaninyo? Sa may kumbato na ni tao nun? Unsa man ko kamo pasultihan, Duming. Good morning, Bob. Ate JJ, good morning mo diha. Good morning, Kuya Alan. Nagkaon ko. O nya, sa tanan nga natin na ito karon. Okay, di ba? Ugaw ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nag-maintain karon ng Set Panyawan Herbal Capsule. Set Panyawan Herbal Capsule with garlic. Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayong sipyata pag inom gyud kada adlaw gyud. Katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka makaon sa imong pamahaw. Inumdaan sa ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inig pa niutunin mo, maugihapon. Sa gyapon ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, unay ka makaon sa imong paniudto. Maugihapon, inig kagabi sa di pa ka makaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan sa ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. O galang niya itong na-problema yun kaayo, bahin aning kidney o UTI. Ayaw na mo kaguol, di na mo angin mabalaka, ana. Tungod kay doon na makatambal, makapaalibyo, makaayo, anang atong gibati. Bahin aning kidney o UTI, kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule mag-inom kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alay sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan po na ito mga kaisunan nga migamit sa tuang Sidlin Mituel. Thank you. Kaya ninyong tanan sa pagsimog number 1. Sa tuang Sidlin Mituel nga tinul mo wag tam sa itong panuot pamahol perkit sa kalawasan berikos wins. Katul, kuto sa kabataan ilikay, pagin mo sa dinggi kon manghaplas na sa tuang Sidlin Mituel nga nara, mapalit sa butika. Di ba ko yung gili? Sa butika na gyud mga igsoon. Ako yun ang balik-balikon, Gams. Ako yun ang balik-balikon para di tamasipiat, ha? Sa butika rin yun, gibaligya ang tinuod nga hapras Sidlin Mituel. Wa, yun sa gawas. Okay. Lisod ka na. Pero pili sa Gams sa Facebook, mga ikala, Facebook, bisitahan na ito, page Seed Marketing, niya, Panyawan Herbals Incorporated. Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated. Mo na siya. Niya, itype na ito ang Panyawan Herbals, mga ikala. Huwag kalimot, nga i-like ito ang page, mga ikala.
Nya makita diha tanan ang mga genuine seed marketing products. Unya ang Panyawan products sa seed marketing mapalit na pud nato sa Shopee. Mo na tanaw nato sa Facebook. So ang namaliyas tinuod nga Haplas seed element oil ang bantugan na kayo na matud-an sa katawhan gams sa Shopee ra gyud og sa butika. Oh ra gyud na siya. Butika. At para kita mapalit. Bantay mo kay si Uwan init ra baro init. Gabi mo na kuyo kay tinggi. Ang mga parking na to mga mga kanal kanang limpyo nga mga dapit no. Lisod na. Muna nga. At tutas butika palit o di Shopee. Okay ha. Kinahalan yung ka mga Haplas kay ang dinggi kuyaw yung kayo. So kanti kay na. Daghang salamat. Thank you. Okay. Hello, good morning here sa Matapay Bits, Ilongos Lady, to Mr. Chris Nor, Emma Nor, ni Barley Nor, o ni Marnel. Basta ito pilido ni mo Marnel. Ang manusab dito si ex-barangay Captain Bobby Ralios sa Tabanok Ilongos Lady, ang si Bunbon, ang pamangkot, abtik na po kayo. Imululay, nakakaon na dong, Bunbon. Ayaw kalimot nyo nga, nagkatuloy mo sa skilahan sa iyong ligo, gamit ang Sid Celebrity Kojic Beauty Soap. Doon na kayo mga sangkap ng glutathione, papaya extract, aron dili mag-dry ang imong skin, aron dili sad ka murag mga atol ba, murag doon na ba kay ingin mong nagtubo pa ka, kay bata pa man ka, doon na yung mga muktumausi sa imong panap, murag kagibugas-bugas, murag mukatol-katol, murag may mga apap. Sid Celebrity Kojic Beauty Soap, Bunbon ha, Ralios, ingon man usab si Grace Ralios o si Buning na adres sa Tagambot na yung mga bunay kasi Grace Diaman sa Subang Dako. Sid Celebrity Kojic Beauty Soap, ang sangkap na ilang glutathione, papaya extract, natural moisturizer para dili magdayang inyong skin. Cotis artista, cotis porcelana, younger looking mo dito tagka nang naang usingan na yung pirming hamis. So, Sid Celebrity Kojic Beauty Soap, tatak Sid Marketing. Ayaw lang mo pamalitan ng soroy-soroy, ha? Kanag yun na sa butika. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karugad lawa. Si Todong Doming, Ate Pres. Doming? Oo, problema ni Doming, Ate Pres. Kaya yung asawa ba? Kuhaan ka ng karatisyan. Black belter. Na-tournament, Ate Pres. Siya may mo patsimbag. Ha? May praktisan taon. Paita. Oo, ingnan siya ang master nga. Kuhaan, bilang practice na kayo. So, okay, may problema. Sige. Hindi mo master yan. Kaya bawang nakaginsay ang ngayon yung praktisan. Iyan, iba na. Praktisan, patid-patiran, kartihon. Okay, ready po. Duming taon. Sige, agunto taon, loy kayo. Mauna nga, imaw niya ang problema, Ate Pres. Mauna niya akong problema. Himo ko patsimbag sa kong sawa. Sa kabuhato man eh. Saman, di ko kabalibad kay kulatahon mo ko palihog. Saman kung unsay ako batsultihon. Unsay ako batsultihon sa buhaton kung kami batsultihon. Mauna, Ate Pres. Okay. Ay, naisay mabasaan ang bambina. Ma'am, ay basaan yung kulatahon, Bob. Kamay mo patsimbag, Bob. Iyasa mo, Bob, Sa to? Asa ka, natuga. Nabi mo ba sa aning kuan, kaning si Doming ba, himo patsimbag siya ng asawa? Oo, pero taon pa. Ato nung tanaw na, Sirach Ruaybe, verse 8. Sige, tanaw na to, og maya. Inig kakita nimo sa usa ka maanyag nga babay, ilingiw ang imong naong, ug ayaw ibutang ang imong hunahuna diha sa katahom ni bisan kinsang babay nga dili nimo asawa. Ha? Dibasa na ko nag-ilingaw kay akong buto pasabot nga iniglupad ko mo lingaw. Lingaw dong. Iniglingaw kung sabatong pikas. Di, inigling mo pa rin tibis, may igoy mo tagkugo. Kanang dibasa direct, party man di ka na dili ka maibog ug lain babay kanana kay asawa pero wala siya kaayo matakdo tingali sa ayang gipangayo. Pero akong buto pasabot is gigamit ako na word nga lingaw. Kini na itabo karon no, nindot biyan eh. Nindot ba ni asawa black belt, nindot ba ni Gulyat? Oh. Kay nga naman. Nindot ni Duming kay ngano mas maayo magpatudlo po kasi mga asawa ka nang ingon nila Gulyat nga magsugod ka sa basic anang mga karate diha sa di pa ka mabelter. No, entonces kamo nang duha ang mahibao. Kamo nang hanas ani unya makakwarta man lang Gulyat kay dapit man sa namin mga tournament, di ba? Mas maayo nga magkaibawsad ka. Magpatudlo na sa mga asawa noon. Oh. Nindot ka kay dili man ingon ka nang naiuban nga ka nang murag hinambog lang siguro kani magamit man ninyo kay pareha lang mga tournament ang dito husband and wife o di ba puro man black belter husband and wife sila lang itong ikuan dito guest dito doon na may ikuan dito seminar sa kuan kanang LGU kuan ana kanang naay atong para pa kuan ba kanang si tawagan na kanang ay singa na kanang para bitaw dili magduka si tawagan na oy ato sila i-guest man ana. Okay na. Kala masigi kagkaigo sa mga asawa sa akong gingon, mas maayo nga magpatudlo po ko niya sa unsay sa mga basic aron makaibaw ka sa paglihay. Di ba Gulyat? Kaya sa paminaw nga imong asawa nga may manukmog ikaw nang bana dili.
Pero na, Oo. hindi lang nagpaituruain do kay the best kay nga kondisyon kay kana. Saghon ra ni mo mga kumo si mo sawa. Ang ako lang gulit sa panahon sa ilahang mga gimbatong isip magtiayon, paitan no. Paitan no kung iyang asawa gamitan sa iyang karate, lagpot. Lang po taon, luoy kay. Lagpot. Mo yun, walong pitil na nagpultahan. Saan ko naging dong, okay man mas maayo man gani nga, kung naanan mo yung anak, hasal sa inyo mga anak trinon, di ba naman yung narong gulit ang mga bata, pero kailangan mahal pa kayo bayad. Mahal eh. Oh, during weekends, mas kailangan, di ba, during summer, minute mo na. Pagpatudlo sa niya ron sa ingon, kamong duha na ang hanas. Kamo nang duha dapiton ko doon ng mga tournament. Oh, sa ingon na kung sa akong giingon lagi, dili na ka maigo, kay kamao na ka managang, dili na ka mawingig, kay kamao naman kamulingaw. Og salamat sa pagpanagat ng tulumanon. Korakon! Puzzle!